Mayong hapon inyong tanan. Para sa mga bata, usahay magani hasta sa mga dagko, ang kinalamian nga pagkaon kana yung junk food. Muna nga, sige lang sila pangayo, ay tagpalit piatos ay tagpalit krupik ay tagpalit cheese curls unsa mga junk food. Kung mubigay ang iyang mama, mo give in, nga hatagan siya, haskang lipayas bata. You are the best mother in the world, nga nana. Pero, mo insister magyud ang inahan nga ayaw ng pagkauna. Kay dili man na maayo, nga lang daan junk food. Mo insister gyud ang inahan nga kanang pagkaon gyud nga kanang substantial ba nga may makapulos sa lawas, dili junk, kanang sustansyado nga mga pagkaon. Ang bata ana dili pa nila sila ka-appreciate ana. Pero inagdako nila, makaamgura sila. Dinhi sa atong ebanghelyo karon gipahinumduman ta ni Jesus, siya ang pagkaon nga gikan sa langit, ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Pahinumdum nato nga dili ta puros lawas, kay duna sadtay kalag. Pahinumdum nato nga sama nga magatimanta sa atong lawas, labi pa gid unta tang magatimanta sa atong kalag. Kung pananglit sa atong panahon karong pandemic, hala magmaskara ta, manghunaw ta, distancing ta, bakuna panahon sa panadiya, pagdipinsa sa atong lawas, mahadlok kun unta ta sa unsay makapatay sa atong kalag. Panglibak, pannaot si sikataw, panikas, pangawat, panglupig. Nga di man noon mahadlok na anak, nga mo na mas kuyaw pa kaysa COVID. Nga kanindot sa pahinumdum sa atong Ginoong Hesus kay pirti na tong pagmaningkamot yung tagmaayo, kapalit tagbugas nga makakaunta. Ngunya, ingon anak po untaan atong kadasig sa pagatiman sa atong kalag. Siya ang pan sa kinabuhi, siya ang pan nga gikan sa langit, kalanon sa atong kalag. O ang ato sang mga maayong buhat, ang atong mga pag-ampo, mao'y mag-atiman sa atong mga kalag. Ato gining hinumduman sa kanunay, kay tingali unyag makalimot ta. Wa ta kalimot kay naagotan na ning bagot ta. Pero nasa tanto na tong paningkamot nga manginabuhi, magpakabuhi, tingali niyag makalimot ta sa tinubdan sa kinabuhi nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga nindot ning atong ebanghelyo karon, kay labi na karon taod-taod ato man siyang dawaton diha sa pagkalawat. Nayusahay makabinata taog nauna ba kay dili biya nakita biya nato nga dili ingon ani kadasig ang mga tao ba nga mudawat niining mga umpahan sa kinabuhi. Dili sama kadasig sa bata ba nga mangayo gyud junk food. Usahay matintal lang taguna-una nga kung ingon ani ni ka-importante ning pagkalawat kining pan sa kinabuhi, gilami lang sagutan na sa Ginoo no. Para murag bata ang mga ndoy patta, mukrave punta ba nga, maningkamot ang makadawat ni anak ba. Pero mao lagi, binata kinamuna-una agod. Nginumdum lang ko sa anak sa akong amigo nga, seminaristas una. Siyempre, seminarista ko siya sa una, nagsimba, kuyog mga pamilya, na iyang bata ba nga gamay, masamok na manuon kung iyang dadon, kay inapanahon sa kalawat, mangilog man siya siyang papa, nakaunan niya ang step, lugitod yung ba mangayo ba?
Ni explikaran unya ra nagdako nimo ba di yun saba na Ginoong kayo. Kung dili na dadon sa misa panimba ibilin sa balay samot nga magwild. Nga hangtod nakauna siya naam day daghang baligyang ustiyas no kana dili consecrated bas mga tindahan ba. Ay palitan palit og usa ka putos pag uli niya dong oh tang lipaya kuno siyang anak lagi murag lukso you are the best father in the world tindaghana sus abli na siya kaon nito pagkaon kuno ana naguba kuno naong sing anak oy naguba kasi wam din ni lami nibong yung bata ba nga ang iyang nasing utok ba nga lami gyud kay ni kay maglinyag ni mga dagko didto nya mga pari tagaan sa pari lami gyud ni pagatilaw niya wa di lami na niya nahugno gyud kuno yang bata yang human dong sing bata dong di nam kuyog oy di pa siya ka-appreciate ani pero nagdako niya makaamgo ra siya kita nakaamgo ta munang naata din heron pero dili tanan nato man makakalawat munang kung dili tungod sa unsang sitwasyon ay uban nato nga dili makakalawat o spiritual communion lang no parehas anang nas TV nga ang Ginoo lay mahibaw kay siya may nakakita sa atong kasing-kasing ug kutob mahimo paningkamutan nga matangtang ng unsay nakababag nato sa pagdawat sa atong Ginoo diha sa pagkalawat. Muna magpasalamat ta sa oportunidad nga ni ata dinhi karon nakasimba kay bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Nagatuo ako